Bugno kay mga kamatsik ang hangin. Trees are preserved here in UMA. Kuya, ngita mo sa gym. Kay kanaw na madan ng venue sa iyahang tryout sa table tennis karong June 7. So balik mi diri mga kamagic sa June 7 for his tryout. Matina. Actually mga kamatsik, pwede ra ka magawas diri gikan ka sa UMA, pero kaya nga mong ID gibili naman namo sa UMA nga entrance, so dito ra gid mi pud ni gawas. Og misakay lang may jeep paanhi sa Matina kay amo lang gisurvey daan ang room ni kuya. Kung asa siya dapit sa iyahang first day. Kaya kabalo na kabasta mga fresh sweat, mga kamatsik, maulaw gid na. Sa mga rata mga kamatsik, daghan kayong salamat sa inyong sulid nga suporta. Bye bye, mga chup chup. Hey.